ug diha usab sa ato ang pagtuog pagampo, dili gayon nato mahilikayan ug mapugngan nga ato gayong itunol ug atong ihatod ug ituboy ang atong mga pagampo pinaagi sa santos nga misa. Nga dili pwede nga musimba ta nga wala nato sa uluga ang santos nga misa matag Domingo o baka musimba ta matag adlaw. Ngano kaha? Tungod kay matud pa sa pagtulunan sa atong simbahan that the summit of our faith is the Holy Mass. Mao na nga diha sa maong pagtuo, mao kini ang pinakataas nga matang sa pagampo. Nga walay makahulip ug ingon man makasangkap sa santos nga misa, kundili ang kinatibuk ang simbahan mo'y nagampo diha sulod sa santos nga misa. Mao na nga sulod sa santos nga misa atong gisangyaw ang pulong sa Dios. Ug gawas pa niya na kita nangaliya sa mga santos ug mga anghel nga sa ato pa milakip ug apil sa pagampo ang mga santos ug anghel diha sulod sa santos nga misa. Ug sa laing bahin mga kaigsunan ko ni Kristo, kung magahisgot kini kita og Eucharistia, diin man kini nagagikan. Nagagikan kini sa pulong nga Grego. Nga sa ato pa nangahulugan og napasabot nga it is a prayer of thanksgiving to God. Nga diya sa maong pagampo, the very act itself is a thanksgiving to God. Nga mao gayud kini ang gibuhat sa atong Ginoong Kristo nga samtang nakigsalo siya nakigkaon sa iyang mga tinun-an. Nga nagapasalamat siya human nining tanan. Ikaduha, it is a total offering to God. It is a kind of surrendering to God. Kining santos nga misa. Nganuman, tungod kay diha sa maong pagsurrender ni Jesus, iyang giula ang iyang lawas ug dugo ngadto sa iyang amahan. Nya giunsa man niya pag-ula. Nga ang pag-ula niya na dili lamang panahon sa pagpangaon o gingon man sa matahon nga panahon nga siya pagapatyon, kundili diha panahon gumikan sa iyang pagkahimugso hangtod gayud sa iyang pagkamatay. Mao nay total offering to God, dili lamang panahon sa santos nga misa o gingon man sa panahon nga nag-ula sa iyang dugo. Ug sa laing bahin mga kaigsunan ko ni Kristo, diha sa CFC, uy naunsa man itong microphone. Hello, mic test. Testing 1, 2, 3. Okay. Diha sa iyang pag-ula sa iyang dugo, matud pa sa CFC 1500 nga it is not only a kind of memorial, but we are making it present here in our midst, in a present situation. Nganuman, atong gipakanaa ang Dios diha sa iyang pag-ula sa iyang lawas ug dugo panahon sa santos nga misa. Nga bisan pag 2000 na katuig nga milabay apan sa pagsaulog kanato diha sa maong rito o seremonyas atong gisaulog ang pagkamatay ni Kristo ngadto sa Kalbaryo. Nga sa ato pa walay kalainan ang kamatayon ni Kristo ngadto sa Kalbaryo ug sa atong altar diri sa lubok. Pariha ug susama ang iyang kamatayon because we are making it present, the here and now. Mo na gitudlo sa simbahan na dili ka moingon nga awa na to. It is not just simply a memorial, but we are making it present. Mao na nga diha sa maong atong pagtuo mga kaigsunan ko ni Kristo, buhi kaayo nga si Kristo ato na pong gibuhat ang iyang kamatayon pinaagi sa santos nga misa. Ikaduha, nganuman unsa mahinungdan, nganumang mukaon man ta, nganumang ningon man ang Ginoo nga buhatan niyo kini aron sa paghandom kanako.
nganong mukaon man ta siyang lawas ug dugo. Ato ning mabasa diha sa Juan 6:35. Unsa may nagkanayon diha? Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot ug madugta, kundili sa mga kalanon nga mulungtad sa kinabuhing walay katapusan. Nya asa man nato na pangitaon kanang mga pagkaon nga mulungtad sa kinabuhing walay katapusan. Nga bisan pag suruyo nato tibok tagbilaran, bisan asang lugara, way baligya ni ana nga pagkaon nga walay katapusan. Unya, unsa may kalainan sa mga earthly food and heavenly food? Unsa may kalainan nila? Una, matod pa ni Baker D, that every time we eat the food, we become hungry once again. Nga matod pa, kung mukaon ta, sunod adlaw, gutumo na pud ta. Sunod adlaw, gutumo na pud ta. Sunod adlaw, gutumo na pud ta. Why katapusan? It is a never-ending solution in our life. Diba? Hantod mamatay ta, mukaon lang gihapon ta. Mao na nga gutumon ta sa mga pagkaon nga yutan-on. Unya matud pa ni Baker D, food and drink is a basic consumption of our daily consumption. Ngano man, tungod kay diha sa maong pagkaon, dili ka moingon nga nikaon ako, uniinom nako. Kun dili, food and drink kuyog gyud na siya. Kaon ug inom. Nya mao po na sa lawas ug dugo ni Kristo. Mukaon ta sa lawas ug dugo ni Kristo, muinom po ta sa iyang dugo. Ug sa laing bahin mga kaigsunan ko ng Kristo, kining mga pagkaon nga bisan pag atong gihimo ang tanan nga mga kusustansyadong mga pagkaon nga atong gikaon matag adlaw, muabot gyud ang panahon nga diha ra ta kutob. Nga kita masakit ug mamatay. Ngano man ato ning mabasa diha sa Juan 6:49 that your ancestor ate manna in the desert yet did die again. Ngang inyong mga katigulangan nikaon og manna ngadto sa desierto apan nangamatay lang gihapon. Mao na nga pag-anindot pagkasudungon nga dunay pagkaon nga dili na tagutumon. Nya mabasa nato ni sa Juan 6:36. Ako mao ang pan nga nagahatag og kinabuhi. Ang muari kanako dili na gayud gutumon. Ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Mao na nga sarang lang unta nga kita gutumon ug nangita sa maong pagkaon nga atong pagkakanon. Nahinumdum ko sa una o kadaghang nahigayon ni nga akong gihimo nga nagmisa ko dito sa baryo sa mga bukid-bukid. Nahinumdum ko nga sa pagmisa nako gamay ra gyud kayo ang mitambong, gamay ra. Unya gawas pa nga gamay ra, unsa may nahet diha, puro mga babae, nya mga tigulang kasagaran. Nya pista pa gyud to, pista. Ningon ko unsa man ni Ginoo oy mura man dili pista. Ya gibati ko kalaay samtang nagmisa ko. Ya paghuman sa misa, lamisa. Ya daghan kayong midugok ug midagsang ang mga tao. Nya ningon ko nga, uy hala, disara man ning mga tawhana panahon sa misa nga wa man ni gutuma sa lawas ug dugo ni Kristo, gigutom mahinon sa makalanon nga madugta ug madunot nining kalibutan na. Diba? Kabantay mo? Hinig human sa misa, budugok dayon. Nganong kinahanglan mata nga mangita sa kalanon nga langitnon para asa man na ato usab kining mabasa diha sa Matthew 6:33 unsa may nakanayon diha. Seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Diba? Pangitana una ang gingarian sa Dios ug kining mga butang ikadugang alang kanimo. Mo na nga mangita gayud ta sa mga langitnon nga mga butang kaysa mga kalanon nga mga kalibutanon. Mo na nga mga kaigsunan ko ng Kristo, kini di ay mga pagkaon nga langitnon adunay gitawag og healing effects. Ngano man diha sa kinabuhi ni Saint Catherine of Siena, unsa may nakadayon siyang kinabuhi. For many years,
Siyang deathbed, siya buhi, lagsik ug panglawas. Unya, sige lang siya ligid ug sige lang siya higda. Unya, kanunay gayon siya nga hatdan ug pakalawaton diya sa lawas ni Kristo. Unya, sa iyang pagkalawat, milungtad siya pipila ka mga katuigan. Unya, ningon dayong mga kauban nga mga madre, unsa kaha no? Unsa kaha kung ato ning pakaunon o mga ordinaryong pagkaon? Ay lang gipakaon, wa ni kaon. Unya, unsa ilang gibuhat? Ilang gipakaon og unconsecrated host. Wala gikonsigrahar nga mga ostiyas. Gipakaon siya og daghan. Unsa may nahitabo sa iyang kinabuhi? Namatay. Di ba? Apan sa dihang mikaon lamang siya sa lawas ni Kristo, milungtad siya pipila ka katuigan. Muna nga kini dayong mukaon ta sa lawas ni Kristo, adunay healing effects sa atong kinabuhi. Nya gawas pa ni ana mga kaigsunan ko ni Kristo, kining mukaon ta sa atong matag adlaw nga atong gikaon. Pananglitan, mupalit tag bugas. Mahal kayo ang bugas. Unsa pay mahal? Isda. Di ba? Tanawang isda, tagaliog ang presyo. Mahal kayong isda, nya mahal pong baboy. Ya kini mga butanga, unsa may mahitabo nato, madugta ug madunot nga mga pagkaon. Nya gawas pa niana, makasakit ta. Nya kining mga pagkaon nga langitnon sama sa Eucharistia ug pulong sa Ginoo nga atong gikaon, unsa may nahitabo niana, walay bayad. Di ba? Pagkaanindot ana, nya wa pay bayad, gawas ngay bayad, nakadawat ta sa kinabuhing walay katapusan. Pagkaanindot sa pulong sa Dios ug ingon man sa lawas ni Kristo nga atong gikaon. Nganuman, unsa may naa diha? Basaha sa Mateo 4:4, that man shall not live alone by bread but by the word of God. Nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundili sa pulong sa Dios. Busa mga kaigsunan ko ni Kristo, kung kita mudawat gani sa lawas ni Kristo, ayaw gayud hikawi sa pag-ingon ug pagsulti og amen. Di ba? Amen. Kay nga naman, wa man ka nakadawat og minilyon nga kwarta. Wa man ka nakadawat og silberyo og bulawan. Di ba? Nakadawat ka sa lawas ni Kristo. Munang mutabag tag amin. Ya kasagaran, tapulan kaayo mutubag og amin. Tapulan kaayo. Ya kung tuwa ta sa gawas, buhak og katawa, saba kaayo. Ya sul sa simbahan, di mutubag og amin. Ya nahinumdong ko sa una sa semerista pa ko, doon na to'y tigula nga giingnan sa pare nga, manang tubag og amin. Amin ba? Ya kay bungol-bungol man siguro tong tiguwa nga, ya semerista pa ko, unsa may ang gibuhat, gikuha ang kamot sa pare ug ni amin. Tiaw mo na kalisod ning kinabuhi laliman ka na. Mo na nga atong hunaw-naon mga kaigsunan ko ni Kristo nga nagatuo gayud kita nga kana mao ang lawas ug dugo ni Kristo nga atong gikalawat nga naghatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen.